Taliwa sa daghang hagit sa Departamento sa Edukasyon sa reyon sa Milabay 2023, nagmalampuson gihapon sila sa pagpatuman sa ilang mga programa. Mao kini ang unod sa labing una nga State of the Region address sa Department of Education sa Central Visayas. Gisaysay sa Regional Director sa DepEd nga si Luciano Jimenez ang kasamtangan nga sitwasyon karon sa education sector dinhi sa rehiyon. Let us celebrate. 2023 has been a successful and wonderful year amidst challenges for DepEd Region 7 Central Visayas. Base sa datos sa DepEd 7 sa tuig 2023, moabot sa hapit 2.1 million ang mga tinunan nga na-enroll sa 4,724 ka mga public ug private schools dinhi sa Region 7. Lakipsad ang Central Visayas sa 15 ka pilot regions nga gipili aron unang mo implementar sa K-10 curriculum sa dili pa ang national implementation niini sa school year 2024 to 2025. Moabot sab sa sobra 145,000 ang nigraduar sa senior high school sa reyon ug maobserbaran nga ang labing daghan niini ang nigraduar sa Technical Vocational Livelihood Track kun TVL. Lukop rehiyon, 8 katunghaan ang adunay gi-construct nga bagong classrooms, gi-repair sab ang mga classroom sa 29 katunghaan ug padayon sab ang konstruksyon sa mga bagong classroom sa napu ka mga last mile schools nga nahimutang sa mga isolated nga mga dapit sa rehiyon. Nagkanayon si Jimenez bisan pa man sa dakong panginahanglanon sa dugang classroom sa reyon, dakong tabang ang mga donasyon gikan sa nagkadiyang NGO stakeholders sa DepEd 7 nga mokabat ngadto sa 17 billion pesos. 17 billion pesos in 2023, we have partners. And they are donations from different non-government organizations. So they are in-kind donations to schools, like some of them constructed a building, some also repaired school the classrooms, and some through also on trainings for our learners. Sa laing bahin, tungod sa nahitabong mga sunog sa pipila ka mga tunghaan dinhi sa Cebu, may padayag ang Assistant Regional Director for Administration sa BFP Region 7 nga mas pahingusgan pa nila ang information drive o educational campaign ngadto sa mga kaestudyantihan aron sa paglikay sa sunog sa mga tunghaan. I-jive na to sa bagong pamaagi ang ato ang education campaign isip stakeholders sa Department of Education para mahimangnuan nato na aware sila na ma-prevent ang kaning sunog nga dagko labi na sa mga eskwelahan. Si Jimenez misaad nga suportaan ang mga apektadong eskwelahan pinaagi sa pag-fast track sa pagpatukod og temporary learning shelters. Dugang pa niya nga samtang wala pa kini mahuman, ipaubos lang usa sa modular learning system ang mga estudyante. Now I had instructions as to fast track the possible construction of the TLS, but as of now I don't have any feedback yet. But rest assured that we are really doing our best on that. That while waiting for the TLS to be constructed, so what we will be doing with the school also is instructed to shift to other modality. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.